Kuya, gutom na kay ko, kuya. Wala pati sudan diya, kuya. Anin na lang. Napamay asin diha. Kana lang sa sudan ha. Sige naman ang sudan anik asin. Sige na lang tag sudan asin. Sige na lang tag sudan og tudlo. Sagdi lang. Pag once nga madawat sa trabaho si kuya, mamalit tag lami kay mga pagkaon nga makakaon kag lami kaayo. Siguro sa karon lang ni. Kabalubi ka nga. Wala na si mama. Katong buhi pa bitaw si mama. Di gyud ta makasud-an og asin. Makakaon gyud og tarong. Unsaon ta man? Kining atong amahan. Kapalahubog man kini atong amahan. Kanan si Papa ba? Magsige na lang si kinom-inom. Utsay? Kung imong pangutanon, matsukod ayon. Ayun na lang nagtubaga. Ato man ang amahan. Naamon ko 20 pesos na rin, oh. Ayun na, kuya, oy. Basig pamasahe pa na nimo. Okay na. Ay, kabala ka. Nanghiram po kong dindo baraklan. Kwartahan man to. Sure ka, kuya? Oo, sige na. Ipalit na lang dito pastel. Palit kag ka ng pagkaon. Niya sudan. Ang palit na lang ko dito. Oo, sige na. Napamangkoy 5 diri, kuya. Nakay 20. Nakoy 5. 205. Rambol. Bagduki dayo na, ha? Sige, kuya. 20 niya. 5. 0. 205. 25. 205. Salamat kay kuya. 25. 205. Ay, kaluin taon sa kumanghod. Si Papa, pagyapon nagbaguhan tod karon. Oh, si Papa na siguro niya nanuktok. Akong abrihan sa pultahan. Gadog-gadugay ba di mo makaapre? Ganila ako nagpaabot, Dre. Pa? Sorry pa kay namagugibuhat dito pa. Templahera ko na o kape nga Santon Plus Coffee Mix. Ay panahod na ba pa? Di ba last naman tong giinom ni mo ganyan ng buntag? Giinom? Ayaw kong pasangil na kiwa ko gainom na. Magpasangil ka sa kuha. Pa? Pa? Gusto mo ka ba? Ikaw ha? Bata palanggani ka, naglagot ako ni mong bataa ka. Di ka kabalo mo respeto sa kuha. Ikaw ha? Pa! Kadaabot na lang ni mo diri? Magsige na lang ka pangulata. Usa naman ka? Huwag ikaluoy sa kuha pa. Sukad pa kani ato itong buhi pa si mama. Kabitanan imong kulatahon, kutom sa masuko ka. Kaya nga naman ha? Magtubag-tubag pagyog ka! Ikaw ha? Adukin! Pa! Adukin! Adukin ko ni mo. Ikaw ha? Kung di ka makauyon sa akong pamalawad, pwede ka mulayas dari ani panimayan eh. Kaya wa kay palos! Lakaw dito o pagpanarbaho dito. Nakasabot ka. Pa! Salamat kay bay ha. Ipahiram ko ni mong kwarta. May na lang ni makapalit kong sudan. Sagdi lang. Inig sweldo. Bayaran din di ka, promise. Ay kabala ka, bay. Salig man ko sa imo, ha? Ubayan man yung ka. Unsa man ka, gano'ng mag-antos man ka. Mulayas tayo ganda sa inyo, hadi ay. Dili ko pwede mo layas, bay. Dili ko pwede mo biya sa balay. Kay, na ako'y manghod dito. Si Paul Christian. Uwi mo atiman ato. Nag-eskwila para ba itong bata? Bay, katong gisulti na ko sa imo, ha ba? Kay kung masigir at trabaho, maghulat ratag sweldo, nindot natay sideline. Unsa di nga sideline imong ginabuot pasabot? Ha? Ambot na kung
pasabot. Aliragod, naku isulti ni mo. Oh, unsa man na bay? Iduli mo, kay makadungog sila ba? Mag-sideline ta. Para makakwarta ka ba? Dili lang kay magpaabot lang ka diri sa imong sweldo, sa atong sweldo. Unsa man ang sideline? Ihong-hong nako ni mo ha. Sige, unsa man na? Mamayot ta. Bay, dili ko na bay. May mangkog si Jorin. Kato. Mamayot na ganito bay. Bay, sultian di ka bay. Okay ra na. Kay lalaki man ta. Wa may mawa sa ato. Mayot man gaya na si Dindo. Bay. Siguro dili na sa karon bay. Unsa man bay? Si Rostom katong taga Bukidnon. Si Kian, kana experience po na nila. Kita diri, ikaw. Unsa man? Sapay taon niya. Pas lang sa siguro bay. Kining akong gihiram si mo ha, bayaran ti ka promise. O, sige bay. Hindi ka, ako na lang mayot. Ikaw good. Kung ako alang ng amahan bay, kulatahon ako na ba? Huwag ni puangon ingunanang amahan na. Sos, Siguro karon ra ni. Manang kinahanglan ako nga dublihon gyud ako ang pagpaningkamot. Para sa among pamilya. Para sa kong igsuon. Ug unta. Moabot ang panahon nga magbag-o si Papa. Ayaw nagilak na sa magkain, nagilak-ilak. Kagwapo ni mo, magilak-ilak, minong ka Paul Christian. Alangan kuya, wala naman ko makahon, bigutom na kay ko. Sige na lang ko kaon na ng bayabas diya sa likod. Hilom na, madungog na silingan. Asa di si tatay di si Papa? Nanindiri si Papa. Kabalo ba ka kuya? Nanindiri si Papa. Nagdala pag yung babae. Dala tiyang babae niya, tapos gipangdala niyang electric pan. Uban mga gamit na to. Nilakaw si Papa. Kadili na daw siya gusto mapuyo diri sa balay. Ha? Nilakaw si Papa? Asa ba siya ni Adto? Wala ko kabalo. Namatay kuyog nga babae. Igat man itong babae ang kuyog. Wala na si Papa. Kita na lang diri kuya. Papapaulian na to si Papa kuya. Hilom na lagi, bati gigag na akong mahilak. Hilom na. Kuya, gutom na kay kuya. O, dira o. Nako'y siupaw o. Unsa man ang atsupaw ng imong dala kuya? Kining siupaw, Paul Christian, duha ka klase ning siupaw. Duha ka klaseng siupaw? Unsa na ng siupaw day? Anong namay duha ka klase? Ang siupaw, duha ka klase ni siya. Paul Christian ha. Naisiupaw nga bayot, napoy siupaw nga babae. Ano man? Unsa man ang siupaw nga babae? Kanang siupaw nga babae, kanang siupaw nga naay napkin sa na ilalom mo ng papel. Mao din na di ay. Unya ka ng siupaw nga bayot. Kanang siupaw nga bayot, naay papel sa ilawom pero naay itlog sa sulod. Makuya, kini mo kuya, oy. Nang itlog sa tulod. Ako po't kuya, napoy itlog sa tulod. Mao ba? Pagkaway batasan ng imong amahan. Kay kung naalang ko'y kwarta, apo. Ay, makatabang yun ko sa inyo, ha. Pasensya na, apo, wag yun ko'y mahatag sa inyo, ha. Kining akong trabaho, ang pagpanghurnal o pagpangopras in tawon diri sa bukid. Okay ra na, lo. Ay, moren tawon ni kuyog na ko diri. Si Uncle Babski. Asa ni si Uncle Babski, lo? Naadid to. Ni Katkat Paslobe. Gabi pa na, hangtod karon wa pa kanaog. Kiskisay kuyog, lo. Si Bobong Fernandez. Pasensya na. Kung naamoy problema, kung gimingaw mo sa inyong balay ninyo,
laaga lang ko diri sa bukid. Naara ko diri apo. Ha? Pasensya na ka, lo, ha? Sagdi lang, lo. Muabot ang panahon, lo. Maningkamot yun ko. Gusto na ko nga ipabilib sa inyo, ha? Ipabilib kay Papa. Gusto na ko ipabilib kay Mama. Gamo asenso ko, lo. Nga, di na mo ma-experience ang amo na experience karon, lo. Kana gyud dong. Paul? Mata na. Eskwela na nimo. Tama di, kuya. Oh, sina? Ligo po, doy. Hindi na ko maligo, kuya. Mura man tag si Norman Paler. Nako, kuya. Ay, ano ba tao, eh? Ting eskwela, dito na magbangon. Eskwela dayon. May na lang, kinamon ito itagaan mo na ko baon. Para nasa pang palit merienda dito sa eskwelahan. Masig maliit na po ko sa akong trabaho. Dali ko. Oh, kinsa man ninanugtok? Akong abrihan. Excuse me. Miss? Unsa ato? Na ako dire kay gusto na ko ipaibalo sa inyo, ha. Ang inyong papa nagsakit. Ako nito uyab-uyab si mong papa pero nakigbuwag na ko siya, ha, kay way pulos ng imong amahan. Ha? Pakikuha na ko sa inyong papa kay hatod karon dito. Wa katindog. Ambot sa to siya. Gigabag-abaan sa imong amahan. Ato rito. Asa man dapita? Dito dapita. Dito, inigbudritso ka dito sa unahan, sakay kag jeep. Oo. Inikabot mo sa tulay, naog ka. Oo, te. Inikabot mo sa tulay, naog ka. Inignaog ni mo, diretso ka sa unahan. Musuong ka dito katong naindako nga lamisa. O niya, dako sa lamisa, mo diretso na po ka, mo straight na po ka. Pag straight mo, liko na kasto. May basketbolan na sa unahan. Pag abot mo sa basketbolan, liko na po ka sa wala. Nanapoy ka na yung mga karinderya na sa unahan. Tapos, abot mo sa karinderya, mo kuha na po ka. Nami aganan di underpass niya. Mo diretso din ka. Pag abot mo na sa pagdiretso niya, makakita kang biliran. Biliran, mauna na? Dili pa na mao. Mo diretso din ka dito patoo. Humag patoo, mo diretso na po kang pawala. Magpawala, patoo na po ka. Unya, nanana diya. Oo, sige, te. Pakiato to yung mga amahan, kay murag mamatay na siguro to. Diyan na mo. Bye! Ay, naunsa naman akong amahan, eh. Saon taman. Amahan, magyapon ako siya. Baon na siguro ng lugar, ha? Ang giingon niya. Si Papa ka na? Naglingkod sa... naglingkod... Nagyaka sa yuta? Akong duulon? Pa? Ganun niyaka magug ka? Ali... Tindog... Ali... Lingkod... Kumusta man ka? Ha? Naunsa ka? Nihiwi ko ning baba sa kong papa. Murag, dili siya halos ka istorya. Unsa pa? Gaikog chicks. Pa. No. Muna imong gibuhat.
Oh, ko anak. Ngano mga pa? Pa? Oh, anak.